Grabe kainit mga ka-idol sa adlaw. Grabe murag makalipong. Grabe kainit oh. Nagalagiting ang kainit sa adlaw. Bisag kuan na. Hapon na unman unta ron, grabe gyapon kainit. Grabe kainit. Makalipong. Pero saon man antos lang taani kay gisuhulan man taani. Antos yung mga pobre, dili lalim. Dili lalim ang obra mga ka-idol. Kanang suhulan ta nya inadlaw. Grabe kainit. Antos yung tag-init. Saon man pobre ta. Para makakwarta taani. Nani ning kinabuhing mag-uuma mga ka-idol, kinabuhing pobre. So kinsay nakarelate diha kanang maguna or bisan unsa pa diha magbuhat sa init. Dili lalim kay grabe ka init. Paki-share ani nga video mga ka-idol. Ang mga taga-probinsya lang, taga-bukid may makarelate ani mga mag-uuma. Nga sama namo nga magbuhat sa init. Nga dili lalim. Mura tag makuyapan sa kainit. Grabe kainit mga ka-idol dyan. Makaluya. Pobre man ta, antos lang taan. Kay pobre. Init tayo. Kung papa mga ka-idol. Grabe kainit. Nagtanom gyapon mi diri mga ka-idol si boys wa pa mi nahuman ang karon. Dako-dako pa gyapon namong tamnan. Makaluya inita.